Levitico, Kapitulo 2. Halad nga mga tinapay, ang mga inunahan. 1. Ug sa diha nga adunay tao, nga magahalad ug halad nga kalanon alang kang Jehova, mao'y igahalad niya ang harina nga fino, ug ang ibabaw niini pagabubuan og lana, ug magabutang siya sa ibabaw niini og insenso. 2. Ug kini pagadad-on niya sa mga saserdote nga mga anak nga lalaki ni Aaron. Ug gikan niini ang saserdote magakuha sa iyang hakop sa harina nga fino ug sa iyang lana uban sa tanan nga insenso niini. Ug kini pagasunugon sa saserdote ingon nga handumanan niini sa ibabaw sa halaran. Halad nga hinimo pinaagi sa kalayo sa usa ka kahumot alang kang Jehova. 3. Ug ang halin sa halad nga kalanon maiya ni Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki. Kini mao ang butang nga labing balaan sa mga halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehova. 4. Ug sa diha nga ikaw magahalad og usa ka halad kalanon nga linuto sa hudno, mao'y igahalad mo ang mga tinapay sa harina nga fino nga walay levadora, nga sinaktan sa lana. Kun mga tinapay, mga levadora, kun mga tinapay nga manipis nga walay levadora, nga dinihugan sa lana. 5. Apan kung ang imong halad nga kalanon linuto sa kalaha, mao'y igahalad mo ang harina nga fino nga walay levadora, nga sinaktan sa lana. 6. Kung kini tipik-tipikon mo, ubo-ubuan og lana sa ibabaw niini, mao kini ang halad nga kalanon. 7. Ug kung ang imong halad nga kalanon mao ang halad nga linuto sa kalaha, pagahimuon kini sa harina nga fino nga may lana. 8. Ug dad-on mo ang kang Jehova ang halad nga kalanon nga hinimo niining mga butanga, ug kini ihatag mo sa saserdote, ug kini magadala niini ngadto sa halaran. Ug ang saserdote magkuha gikan niadto nga halad nga kalanon sa handumanan niini, ug pagasunugon kini sa ibabaw sa halaran, halad nga pinaagi sa kalayo ang usa ka kahumot alang kang Jehova. 10. Ug ang nahasalin sa halad nga kalanon maiya ni Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki. Kini mao ang butang nga labing balaan sa mga halad nga pinaagi sa kalayo kang Jehova. 11. Walay bisan unsa nga halad nga kalanon nga igahalad ninyo kang Jehova nga pagahimuon uban ang levadora. Kay walay bisan unsang butanga nga may levadora nga may dugos nga pagasunugon nga halad alang kang Jehova. 12. Mahitungod sa halad sa mga inunahan sa mga abot, maghalad kamo kanila alang kang Jehova, apan sila dili pagasunugon sa ibabaw sa halaran, ingon sa usa ka kahumot. 13. Ug ang tanan nga halad sa imong halad nga kalanon, timplahan mo sa asin, ug dili mo pakulangan ang asin tugon sa imong Dios gikan sa imong halad nga kalanon. Sa tanan nga halad mo magahatag ka og asin. 14. Ug kung maghalad ka alang kang Jehova og halad nga kalanon sa mga inunahan sa abot,
maoy igahalad mo ingon nga halad nga kalanon sa imong mga inunahan sa abot ang mga lugas nga anaa sa uhay nga sinanlag sa kalayo nga dinugmok gikan sa lunhaw nga uhay. 15. Og butangan mo og lana ang ibabaw niini, ug butangan mo sa insenso ang ibabaw niini, kini mao ang halad nga kalanon. 16. Ug ang saserdote magasunog sa handumanan niini nga bahin sa lugas nga gidugmok ug bahin sa lana niini. Uban ang tanan nga insenso niini, kini mao ang halad nga pinaagi sa kalayo alang kang Jehova. Mga halad sa